Uya ning kinabuhi oy. Sige ba? Buntag. Kung gikaon ka muti. Margarin. Karon. Kuan na pod, saging na pod. Lami-lami, luyangon na lang yung sagingan ni pero sosyal kay palitan man nig margarin. Nagulan man nig margarin daw. Pero kanay jud ako ang alho jud daw. Ikan pa jud ni sa gawas ni. Made in the man ni. Kaya kung alho na pa ako ang kuan. Lusog. Kaldero. Kani, kuni gwapo kay made in China ni. Ari akong alho. Paita jud din taon, ako ra jud din taon manginabuhi diri sa balay maning kamo tungod sa ikapakaon sa akong mga anak. Kaya kung banag hapon pag kinim nanay. Ganihan nangapi na kog tanduway. O naman kinabuhi ani eh. Kapoy na jud kaning kinabuhi ajad. May gani kay napatay silingan na muhatag og asukal. Dili oy sa kakilo ning gihatag. Napay silingan po nagatod sa tuwa diri aw. Saging. Panihapon na po akong problemahon ani ron. Unsa na po ka kung panihapon ani unyang gabi eh mangayo na lang pud may sa silingan na pud balanghoy. So, ako ni oy. Napay atong anak nga nagdurimi pa, atong bana way pulos. Mangulingay ra unta pero ora sige inom. Mangayo tag pangpalit og kuan. Di po tatagaan. Igo ra tahilabtan ni kagabi eh. Pagkabuntag, wa na. Ano nakitaan to? Ano sa silingan? Sige ra tagpaangkan. Sige ra tani kabuntis. Ya, ang ipakaon na pa dyan, ipakonsumo saging. Balanghoy. Nya, magulay po. Kamunggay ra po. Walubati, inutang pa dyan dito lang kulyuyong. Ano naman kinabuhian ni Or? Lube, hanap ang lube ani oy, dugaya, oy. Tara lube. Gaya tag lube be kay para mahumani kay gutom na kay ba. Ikaw lang kay murag, wa ko kapanginaw sa ngadlaw. Tangan tanig lube oy kay para kuan oy. May gani kay napa si pare diri sa balay. Ala kudkud lube. Oh, kakapoy na lang jud in taon ani. Kita pa'y maningkamot. Napatay bana. Atong suguon o kautang o bugas. Kay gikapon ako kinaon aning buwan ako kinaon aning saging taga-adlaw. Taga-kaon. Puro saging. Ya. Itong bana, suguon na itong pautang sa tindahan o bugas. Di pa jud mo sugot. Magyaw-yaw pa jud. Di pa jud mo tunong ang suguon. Pero pautanga ditong tanduay. Bisag balibad ka kay di ta mo pautang kay watay kabayad. Pasuko kay di ta mo sugot o mangutang sila kuan tanduway nya og pautangon nimo bugas kita ray papa ano no mangutang og bugas taon-taan eh gadurimi pa ni atong anak kita pay mangitag unsay kaunon may nalanggani kay napod si pare mo tabang og kagod og lubay kuman ani kagod ani ako na puy kagod ay gani kay nasi kumpare po diri mo duaw-duaw po na to panag sa mabuntag. Tabangan kung kagud-kagud og lubi, magkaguranay tumingduhay ni kahuman. May na lang nangabusog pud mi sa amo ang saging pud ing tawon. Paita pagkapaita din kinabuhi ajod. Saan na lang ni. Wa pa si kumpare ing tawon. Si Mari wala na si Mari. Blind pa sa tanang buta si Mari. Wala dahil pare na nadre malay ay safety na sa kuha ay okay lang sige kahubog atong bana basta narasi kung pare pod mo subida niya atong balay sao na lang ni ako na lang jud isa sa kinabuhi may gani si kumpare kay nagkugi jud din taon og panuba din taon dito og saging wa pa lang si pare nag panguwag saging wa jud may kaunon ani may gani kay nakoy knight and shining armor. Kung bana aning way pulos. May pag ako na minyo aning kalakihan ni oy. Sige ra man ta ka stress. Is 4 is 5.
E6 pa. Paita. Ganihan akong kinuan-kuan ani. Wa pa jud in taon ko nakahimo ani. Kung anak pas mo na ni ron. Maggulay ata ni parisan na po na ko ni gulay nga kamunggay. Gulayan na ko ni kamunggay kay usay po wala jud kamunggay sa silingan ron kay nahurot naman in taong kamunggay sa silingan. Kuha na lang jud ko, mag-init na lang kong tubig, butangan na kong asin. Muna kong butang sa bidbiron sa kong anak. Sahon taman. O, may ikapalit jud og gatas, pero tiba jud pobrehhan ang kinabuhi ah.